Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manatag kaninyo. Mga igsuon, ni anata sa Domingo sa Pentecostes. Usa kini ka dako nga kasaulugan sa atong simbahan tungod kay niining higayuna na tao ang simbahan. Mao ni ang birthday sa atong simbahan. Pagkunsad sa Espiritu Santo. Niya ang nagpadagan sa simbahan hangtod karon mauna ang Espiritu Santo. So ingna dihang imong tupad kay simbahan man pud na, ingna happy birthday. Oh, happy birthday karon sa simbahan. Wa man mo malipay nga nabilong mo ning simbahan. So padayon tang magampo sa Ginoo sa mga grasyang atong ikinahanglan, ilabi na gyud ang kahusay kalinaw sa tibuok kalibutan na kading gagubat na didto sa Hinoon sa Holy Land. Didto ra ba ni kunsad ang Espiritu Santo nya karon ambot unsa ng Espiritu harong gagubat manoon. Atong iampo nga magkasinabtanay unya ang atong giantos nga pandemic nga mahunong na unta ni ug ang ato sad nga mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya hatagan sa mga grasya nga ilang ikinahanglan kaayo karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo, padayuna pagbukbo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang mga magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros nga hangin nga og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka mga magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Kapadosia, Ponto, Asya, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadalang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sa yuta. Daigang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadagan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, o bag-uha ang naong sa kun imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mobalik ngadto sa abog. Sa imong pagdala sa imong Espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang naong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sa yuta.
sa gihapon ang himaya sa Ginoo. Ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadalang imong espiritu ug bag-ohang naong sa yuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang mga tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos utag sa tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa hatagan og pipila kailhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo ug ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag, amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag, ikaw mao ang maglilipayng labing hingpit, sa kalag kalanong tamis, binating dinapit, pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay, ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing sa imong katawhan, nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawadaan siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali, ang naisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnaon nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado. Ganti sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igas sa nila ang langit nung kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo.
pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha sa Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, sa Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daydun ikaw, O Kristo. Dunay duha ka paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagtuo kang Hesus ug nagsunod niya. Ang una, si Hesus nga bag-o pa lang nabanhaw, maoy mihatag nila sa Espiritu Santo, gihuypan sila. Niya ang ikaduha, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa dagway sa dila nga kalayo diha sa atong unang pagbasa, gisgutan. Hay may gusto ninyo ani nga pagsud sa Espiritu Santo ninyo kadtong primero o ang ikaduha? Katubang ning murag ning linog ang ilang himutangan ni huros og maing hangin unya ni kunsa dayon tong mga dila nga kalayo na nugdon sila mga o nya nagsulti din sila lain-lain nga pinulungan. Hay may gusto ninyo ani o katong gihuypan sila ni Kristo nya niingon ang sala nga inyong pasayloon sa didto sa langit. Ang di ninyo pasayloon, dili sad pasayloon. Hay may gusto nyo ani? Duha? Di ka mo managan ron og naay mga kayo diyang manugdo ninyo. Aw, posible pod nga muhatag og duha. Mga igsoon, dili importante og unsaon pagsud sa Espiritu Santo nato. Ang importante dunay usa ka epekto nga mahitabo kung dawato nato ang Espiritu Santo. Unsa may unang epekto? Musangyaw ta. Musangyaw kita sa Ebanghelyo. Muna pag-abot diri niingon des Kristo, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita. Dili ni huyop-huyop lang dinhi nga kita-kita ra dinhi. Iniguman ako huyop ninyo, panglakaw mo. Muna siya. Nya diri sad sa atong kaning unang pagbasa, pagkunsad sa Espiritu Santo, nang nulti sila, nang lakaw dayon sila. Kamuron inigumas misa, asa mamupudong. Mulakaw sad mo, mo bitaw nang ingnon mo tapos na ang misa. Panglakaw mo. Dad-a ang kalinaw gugma ni Kristo. Isangyaw ngadto ana. So karon ang atong paagi sa pagpalambit sa Espiritu Santo kanato mao na ang sakramento. Dili na kadtong spectacular nga kanabitang nilinog na ay nabanhaw nga tao nga ningkalit og tungha, mga spectacular man na inana kanabang talagsaon bang pananawon. Pero kining ato karon mao ang sakramento. Inigbunyag nato, inigkonfirma nato, sud ang Espiritu Santo. Ana, ang problema na lang manglakaw bakata para musangyaw sa maayong balita. Saban, lakaw mo dili.
Tutok mo nako. Lain man ta, mulakaw kay mangwarta. Susus, to pa kuroy trabaho, to pa kuroy karara. Awa may problema na kay panginabuhi man sana. Pero, naapil ba diha ang imong pagkamagsasangyaw? Ang imong pagkakatoliko, naapil ba diha? Igabot ron nimos balay, inig panglungag nimo dito, inighimo nimo dito sa imong mga labhunon o unsa pa diha, pagpanglimpyo, naapil ba ang Espiritu Santo? Minanduan ba ka sa Espiritu Santo? Kay kanira ba sang espiritus demonyo mga igsoon, kugihan sa kining musuod nato? Ang nakalahi ra ba sa Espiritu Santo? Nga naman, maghuwat siya imong dawaton, imo siyang sangpiton, pero ang espiritus demonyo, sige ginag, ana-ana ni mo, musod gina siya. Bisan nga di karon, tanawa o, di ba nanay nagduka? Ana. Mao pagani paglingkod, gisudla na sa espiritus demonyo. Ana. Bitaw, maklaro man dire. Ana. Bisan nga di karon dinhi, wa di lang makita, pero nay uban dinhi ron, ga lingkod, paglingkod pa lang na gahon-ahon na. Asa ka kuron mo lakaw no? Asa ka meron mong lakaw ra ba meron ana? Munsa na sa kaning orasa mahumanig wali ning pariya taas-taas ba ni muwali? Gadali ra ba meron ana? Or naroy pipila dinhi nga wa pa mauli ang banay. Asa katong panuway dako gano? Katong wa baka to magbisyo buang-buang. Ang hunahuna ba wa dinhi lakaw na ngano man gidana sa espiritus demonyo. Nasudlan ba? Naiuban din niga, sige hunahuna, wa pa magid bubayad sa utang ning akong kanino sa paninglon baka ni nako ron iguli nako ron sus maningil para ba ko ron. Mahintag bayran ko na ba ko'y bayron nonda, nya mahintag bubayad tumbuang-buang sige rabal tugsaan. Adili ka na tinuod ron. Oy, kamo klaro kay mga naong ninyo. Nakaron unsa may buhato na to? Ang atong unang ay kaduhang pagbasa, nagtug-a nato nga kita di ay mga bahin sa lawas, usa ka lawas ni Kristo. Nya lain-lain ta og buluhaton, lain-lain ta og functions, lain-lain tag kapasidad, lain-lain tag naong, pero gipahinumduman ta usa ra ka lawas og usa ra sad ka espiritu ang nagbuhi nato. Usa ka lawas, usa ka espiritu. Moingon gani kang usa, unsa man na, nagkabuwag o nagkahiusa? Kamoron din lain-lain mamugnaong, lain-lain mo gisulob. Ako na puwak estanan, kuyaw kani gukuro baka. Basi gato o mag-birthday na ko ha. Birthday ro simbahan, gapuwa. Sakto sa siguro nang mag-birthday, magpuwa, no? Pero ang atong decoration diri sa mahal nga birhen, Valentine's Day. O, tanama? Inig Valentine's Day, magpuwa sa ng mga kuwan. Mga kanini ang mga lovers, no? Puwa nga inig uli labhag na. Nga naman, gisudlas espiritus demonyo, labhag. Muna unsa may kuan, unsa may atong buhaton, kinahanglan ang atong hunahuna, ang atong mga paningkamot mao ang panaghiusa. Sa unang pagbasa, nisulti sila lain-laing pinulungan matod pas mga nanambong. Pero ang mga tinunan, wa magsultig lain-laing pinulungan. Pulos bang sila taga Galilea? So Galilea sa tong ilang istorya, pero nakasabot ang tibuok kalibutan. Murabag ako karon, nagsulti ko karon. Nya naay mo tambong dinhi nga German, naay mo tambong nga Tagalog, nga pure gyud nga Tagalog. Nya ako gasulti ra kog Cebuano, pero makasabot sila. Nana. Unsa man na siya? Kanang magkasinabot. Unsa man nga language nga magkasinabot ta. Nga wa gi differences. Unsa man? Hibaw mo. Ang nahibaw malangit. Ang language paghigugma ay kamo. Kanang gugma bisan ang amang ug ang buta magkahiusa. Unsaon pagkakita sa buta sa sign language sa amang? Na di man kasulting amang?
Magkasinabot basta gugma na hisgutan. Ana. Bisan gani ang mata. Kaning mata lang ba? Para sa maghigugmaay, masabtan. Bisan sa kanang hikap. Kanang hikap ba? Bisan ang imong mata gapiyong nya naay ni hikap nimo, mailhan nimo unsa nang hikapa, out of love ba na siya or unsa na tukhang baka na. So ano bang hikap? Nga naman dali kayo i-communicate ang love. Maobitan ang atong mga Pinay karon nga minyo o mga foreigners. Nagkasinabot. Ang batanon o ang tiguang magkasinabot. Magani uban nga, bawog na kaiglawas ang laki, kuyos na kaigbukton ba. Pero ang naggupot-kupot, 25 years old, 20 years old, magsingon, darling, let's go here. Anya, imong pangutanon, do you really love that person? Yes, of course. Kay love, age doesn't matter. Nag-meeting bitaw mi sa mga batanon kagabi, nag-reorganize ko nila, niya, ako silang giingnan nga kanaganing dili ni pagkuan murag discriminate mo pero ato lang tarongon para mas makahigugma tagtarong kay nabisi magmaayo ang mga officers katong former ba nga officers di na sila ka-function kayo so nag-reorganize mi gabi nya paghuman sila akong gisangunan nga mupadagan gid aning atong Flores de Mayo labi na gid sa atong culmination karong May 29 katapusang Sabado sa kaning karon niya ako silang gi pasagdan unsaon nila pag-culminate unsaon nila pagtapos unsay ilang hunahuna basta out of love ngunday sila pader atong tagaag tokens ang mga kuan kana mga sagala kana mga moapil sa Flowers of May nako sige lista din sila. Unsa man nga token sa Mama Mary katong kuan ng image ni Mama Mary ato ipanghatag. Sige. Suwatan nila dito. Padir ato sa ni sila tagaag mga premyo. Nako pila may gusto ninyo first prize ila 20,000 padir nako sige lista. Ikaduha sa 50 nako sige lista. 10 sunod lista sa consolation sad padir. Unsa may makalipay ninyo ka consolation. Sige, 5,000. Sa niya pader ang mga nadaghang ito lagi panghisgutan. Kay gugmagod, nana, sus pagkwinta. Sige, kwintahatanan. Din ko. So, pagsubay ang mga batanon, hala kadako pader. Abot maghapit 800,000. Kay manghatag mo sa kunog bugas ngadto sa mga kuan, mga pobre na to, mga 1,000 ko nakabuk atong mga minimum mga pobre nga mga katawhan dinhi. So ato sang panagaan kay kita ray maglipay-lipay diri, nya sila dito dili ka feel. Ato sang tagaan, uy pagkwinta ron niabot mga 800,000. Ingon sila padir unsa o man ni kadako ba ni nako. Ug naa lang gyud gugma, kagamay na. Di ba? Mooto, anad man ta dirig pamaligya o mga slat-slat. Siya, to ni slat-slat pa dir. Nako, sige, huna-huna ko no mo diha og unsay title sa atong slat. Siya kanang Marian. Nahuman na lang may hapit 5 minutos, wag yung kahuna-huna mga batanon. Naku, wag tingalin ni sila gugma tingaling Marian. Kasi gila kong pamalandong, ang tiguang diri, nagsig pamalandong, sila mga batanon, sige na, unsa man. Nako, kanang Marian. Kanang Marian. Nako, ako sang una-una, kana sang out of love. Kana bang loving ang title ba? Nya, ung ila ka, una-una, ako din giingnan, unsa ka ako ng atong i-title ani, Mary's Embrace. Isa, ka-cute. Daong sa mga batanon. Ka-cute. Nako, lagi, Mary's Embrace. Nako, mas nindot pa na, og ato nang ibaligya, 1,000 per slot. Inigpalit ni mo 1,000 para aning katumanan, aning kalihukan sa atong culmination sa Flores de Mayo na akay Mary's Embrace. Gakson ka ni Mama Mary. Kanindot, ana. Nako, nindot kay nang gakson kang Mama Mary. Ang pare o gaksos madre, di kay nindot. Pero gakson ni Mama Mary,
O ka na, nindot na. Oh. Ikaw asawa, gusto ka gakson kang Mama Mary? Gusto ka? Uy, kusga. Oh, dudit. Palit, 1,000. Ikaw ba na, gusto kang gakson kang Mama Mary? O ka na rin yung imong asawa mo, imong gakos, di mo? Ang sabahin, gusto ka? Ala, dunit. Ikaw, batanon, gusto kang gaksong Mama Mary? Ala, dunit. Out of love. Muna, ato ning imuon, dool naman lang kayo, ya ingon sa sila, kanusagan ito ni Padian, ako unsay kanusa nga, 22 na takaron, sunod sa Badong. Isa, uy, kaduol na lang sa kuan, kaning, ang sangan na, aning date, nako, ay, so why imposible ana. So, atong ibaligya ning ato mga slots, sugod karon hangtod sa sumad sa dani, Domingo. Ana, muen po ni Domingo. Atong tan-aon, og pilay mapalit nga Mary's Embrace. Nya mo na atong gamiton para sa kuan. Hibawaan man na inig kahuybis o kusog ang halin. Inig kahuybis o kusog ang halin, ato ditong tumanon tong tanan og panilitag wa gihalin ay sus cancel ano go taw maghago-hago taan ha og pila na may pag-announce gud canceled ang tanan mga premyo mga token diha na participate na lang ta kay wa gyoy halin gilangaw ang atong Mary's Embrace. Pero mahimo sad ni siyang kuan halinonon kayo. Di bukal-bukal sa gugmas para gyapon ni sa atong kayuhan. Pero ang mga premyo nato kay representatives man ni sa mga kapilya pareha gihapon ni atong pagpista nga ang premyo ipaagi gyapon project sa kapilya. Dili ma-withdraw ang prize kung dili suportaan og project sa kalambuan sa kapilya. Dili kalambuan sa sagala, asap lang na i-date. Kadtong kapilya gyud may pahilunaan. Dili personal ni nga premyo. Pero ang sagala maoy na ning kamot nga makadaog sila. No? Pero suportaan sa whole chapels. Makatabang yapon tong atong pagpista daghan na maka-claim dire. Nakatabang yun. Wa sila suga sa kapilya. Nakapalit yung suga. Wa sila sound system. Nakapalit yung additional nga bapol, sinana. Nasa dako-dako, nakaparinubit yung ilang kapilya. O di kanindot, mapuna na sa nakaron. O di sila mga matay sa Sabado, naagin sila at least consolation prize. Kung daghan sa laging halin, o di cancel na yun. Pero mahalin ba ni? Yes. Nga naman, tungod sa atong gugma, tungod sa grasya sa Espiritu Santo. Muna diha ta dapita ma-relax. Manindog na ta. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, kay gihatagan man kita sa Dios sa gasa sa iyang kaugalingong kinabuhi, pinaagis pagkunsad sa Espiritu Santo, mudangop kitang malaumon ngadto kaniya og moingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan, mahiusa isip usa ka lawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo.
alang sa katawhan sa tibuok kalibutan nga wala pa makaila sa Dios, nga ang espiritu sa kamatuoran nga gisangyaw sa matag nasod magabag-o gayud sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumut, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kalag nga nangamatay, nga mahingpit sila diha sa kinabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios, dawata kining mga pag-ampo gikan sa imong katawhan, kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo niining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa og matuod nga Dios o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo ug busa taliwala niining kalipay sa Paskos pagkabanhaw nagsadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay kalawat kanimo, apani pamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag, magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo, pero kinahanglan ni natong dawaton o niya sundon unsa may buhat sa Espiritu Santo, ang paglakaw ug ang pagsangyaw. Mao gina panglakaw mo ron ay mo pangamang adi pagsangyaw gyud sa Espiritu sa maayong balita. So atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga ning alagad nato nining misaha karon. Una sa atong flower sponsor karong Dominguha. Nindot ba? Abate. Yung sampakawawan ang donor. So, salamat kaayo mga donors niya kaning ato sang naglimpyo sa simbahan, ang nag-andam niini, ang ato mga frontliners diha nga mao sad ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong PYCC, nga mausad sila karon ang choir, Holy Rosary Youth Choir,
ang atong nag-manage diri sa sound system sa atong kuansad kaning TV monitors, ang nag-manage aning atong para recording for online nga uploading, ang atong sakristans o ang tanan nga personnel nato dinhi sa atong simbahan nga naghago sa pag-andam sa atong lugar. Og labaw sa tanan ang mga ni-offer karon nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Catalino ug Mrs. May Sasing and family. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. So pipila ka mga pahibalo, update sa nahalin sa atong gipamaligya nga slots nga hope ang opportunity slots. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 3,605 slots. Pakpak. Nagkagamay na lang yun, no? Ang nahibilin 1,395 slots na lang. So hinaot-unta nga makapalit pa mo ani. Maraming mugdi malipay basta palit na. Karon sa ikaduha, ang pagtapos sa atong Flores de Mayo. Ang atong Flores de Mayo tapuson karong umaabot Mayo 29, 2021, adlawng Sabado. Mao kini ang mga activities nining adlaw. Sa alas 2, motorcade of Santa Cruzan. Motorcade alas 2. So kinahanglan mga participants ni ana mo dinhi mga alauna. Unya alas 4:30 sa hapon Holy Mass. Alas 4:30. Atong ibana-bana ang motorcade mo abot ni mga 2 to 2.5 hours. Unya Holy Mass. Ang sa alas 6 final judging of Flower of May. Doon na ta diri gamayng program para sa judging. Final. Kaya ang motorcade appeal man as judging. So 50% ang judging sa motorcade, 50% po ang ila din hisulod humas misa. So moto, ang total nga budget sa mga prices, food, honoraria, tokens, o bugas nga tag 5 kilo rice para sa atong mga at least ang mga around 1,000 kalabing kabus nga mga pamilya dinhi sa atong parokya mukabat og 800,000. Nya tungod niini aduna kitay 800 ka special slots nga ang title Mary's Embrace. Mary's Embrace nga tag 1,000 per slot. So hinaot nga inyo kining suportahan. Hangtod ra ning pamaligya nato sa adlawng Domingo, next Sunday ug buhi pa ta. Nya og di kabot ang halin kanala itong igo-igoon. Og pipila ka mga napay mo tampo ba lain. So pipila ka mga pahinomdom. Una, ang pagpamisa og usa ka intensyon, example, pamisa sa usa ka kalag o usa ka masakiton, etc. Kinahanglan nga dili mulapas og siyam ka adlaw matag tuig. Sabot mo ani? Sa usa ka tuig dinhi sa parokya, pamisahan lang ninyo og dili mulapas siyam ka adlaw. Kay naa man goy uban tag sa katuig nga pamisa, nya pakyawon pagyud. Na kada gyud misa anang orasa, kada adlaw siging mention sa maura gyapon nga pamisa ug mao gyapon nga intensyon. Atong hinumduman nga ang Ginoo nasayod na sa tanan. Dili na kinahanglang taason kay sigig balik-balik. Mutuo gid ta nga human nato gikatuboy sa Ginoo, iya na nang gitagaan og aksyon. Ano? Ano nangaguol mamuani? Dili na kinahanglan nga sigihan pa natog balik-balik sa daghang mga adlaw ang atong pamisa. Mura magud usahay makaingon ta kun hutdon kunig misa sa 30 ka adlaw, hutdon kunig misa sa 6 ka buwan,
mulampos gining tumunga. Dili oy. Naay usahay nga ang atong giampo layo ra kaayo sa planos Ginoo. Magampo ka nga ma-promote sa imong trabaho. Nasayod ang Ginoo nga inig-ka-promote nimo makapangabit gyud ka. Kay daghan naman kag kwarta. Muna, imbis ma-promote ka, mataktak ka sa trabaho. Nyamin ka, di man tingali ni gracias Ginoo, huwata lang, sunda lang, hilaki lang, o tanawa, di ba magsige na mo kuyog si mong asawa, maninda na mo. Nigtinda ninyo, nilambo ang inyong negosyo, kamurang duha. Wa, yun mo, makapangabit kay sikit mamong duha. Pero na-promote pa ka, nahimo kang manager, magsige na unta ka og overtime. Kay naami cost kaning companies meeting. Siya nga nung luspad man kay siya coffee o manggoy tog siging coffee. Naam lagi mga pinaakan siya lamok. Larka makra malaging ngipon ingon din siya ada nasangit sa barbed wire kay nahubog ko gamay. Anadto. Kay bawas ang pari So, ang ikaduha, mao gihapon, pahinomdom og salamat sa inyong pag-cooperate kay di na kayo gyud apparent no nga ato gyung sundon ang mga protocols nga gipatuman karon. Atong usang adlaw mi-announce ang atong talahorong presidente si President Duterte nga kun di gyud mo mutuman sa protocol ibalik nako ang istrikto nga lockdown kay nga naman ning saka og maayo na sad ang atong mga cases labi na gyud sa kaning variant. Dili sayon kining atong ikaatubang. Ang solusyon ani sundon lang gid nato unsay kabubutos Ginoo pinaagi sa gipatuman sa ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno. Salamat kay ninyo nga ni-cooperate na mo, jutay na lay nagda og mga gidili. So, ang gidili, hibaw na mong daan mga bata o mga ay mention na kay sakit-sakit masastuhod. Pero nahibaw na mo ana, nahibaw na mo. So, kana lang. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, sinunod ang giya sa Espiritu Santo, ato kining isangyaw ang pagtulunan sa gugma, panagdait o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.